Sugilano ni Josie Saavedra. January 15 ang fiesta ni Senior Santo Niño diri sa amo sa Manhilo, sa Maasin, Southern Leyte. Atol sa kapistahan, naluoy ang daycare teacher. Iyang gihatag ang iyang balon nako para unta to niya. Ako na lang kunoy mo palupad sa balon aron maka-wish ko para sa kaayuhan sa akong anak na dunay congenital heart disease. Naluoy siya sa kapait sa among sitwasyon. Wa ko kahibaw unsay akong buhaton, kinsay akong duulon, asa ko paingon, asa ko mangutang, kay kuwang yun kong kwarta, na dako kayong bayranan sa operasyon sa kasing-kasing sa akong anak. Sa pagpalupad nako sa balon, niingon ko, Ginoo, Senior Santo Niño, giyahi og tabangi ko. Tuo ko nga way imposible nimo. Tudloi ko unsay angay nakong buhaton. Pagkahuman sa piyesta, daghan kay kong gihangyo. Bisag kinsa na lang akong giduol. Ang kada usa nahimong instrumento sa Ginoo. Itabang sila nako sa pag-abot sa gitakda ang operasyon. Naabtan ko 2 years sa pagpangayo og tabang. Hangtod nakaabot nako sa Philippine General Hospital PGH. Nag 50-50 na ang akong anak. Ingon ang cardiologist, iandam imong kaugalingon kay peligro ang kahimtang sa imong bata. Nitubag ko sa doktor, Dok, salig ko sa Ginoo. Kay di ko kaabot diri sa PGH, Dok, kung sa akong kaugalingon lang. Kay wa jud ko mahibaw kung saon. Pero ang Ginoo ang nagdana mo diri. Hugot jud ako pagtuo nga maluwas na akong anak, Dok. Natandog kung nakahilak ang tulo ka cardiologist sa kalikod sa akong pagtuo. Ingon sila mao to'y labing seryosong nga kaso na ilang nasugatan. Niingon sila nako, bisan dako ng imong pagtuo sa Ginoo, andama gihapon imong kaugalingon sa bisan unsa panghitabo. Giingnan ko nila nga 3 to 4 hours ang operasyon sa akong anak. I-explain sa mga cardiologist nga piloto nila ang buslot sa heart sa akong anak para matarong na ang flow sa dugo ug oxygen. Mutong giingnan ko lang critical gining imong anak. Pero nitubang ko, Dok, mabuhi lagi na ang akong anak. Tuon man, nagsugod na ang makuti na operasyon. Natinga ang mga doktor, kay wa pa'y 30 minutes, nahuman na ang ilang operasyon. Pagawas na sa operating room, niduol ang cardio nako og niingon, Congratulations, Mami. Wa na mo damha mahuman, wa pa'y 30 minutes. Lakas gyud kas Dios. Pero continue praying. Kinahanglan within 24 hours, makamata na ng imong anak. 10 a.m. na operahan ang ako anak. After sa Angelos, sa 6 p.m., nagrosaryo ko, diyan gitawag ko sa doktor. Nakamata na ang akong anak. The miracle happened through faith. Karon akong anak, professional, o nagtrabaho na. Salamat, Senior Santo Niño. To God be the glory.